Sa laing balita, dugang mga tambalanan nga gipadagan sa probinsya ang gisusi kagahapon sa provincial health consultant nga si Dr. Nikki Catalan. Straight to the point. Wa diri si Pam Bariccuatro kay tuas kauluhan, pero ang iyang anak day ni kumbati sa daghapon. Si Dr. Nikki Catalan matud pa sa nahibaw-an pro bono kuno ni. Pro bono consultant ni Governor Pam Bariccuatro. Straight to the point. Sa ato pa kung pro bono wa bayad ni nga consultant. No? Pwede naman nga mabayaran nga consultant kay pwede man na kuterminos nga kuterminos man na mga higala. Pero basig gipili nila nga pro bono para dili masawayan. Straight to the point. Maoy ni susi mga higala sa mga hospital o ilang gisusi ang provincial mga hospitals, may gila district hospital sa Tuburan o sa Balamban aron masuta kung unsay panginahanglan alang sa maong mga pasilidad. Straight to the point. Ganto sa nagpagtagad ng buntaga mga higala. Ining atong pagban-uban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Wala point. gina nga si ang mga Sugbuanon medyo nakabintaha ron nga nahimong gobernador si Pam Bariccuatro kay man murag nahimo mahigala nga nakakuha og 3-in-1. Kay naaman ang bana ni Pam Bariccuatro nga nitabang sab niya o kini iyang bana dede professor man ni sa mga dagkong universidad dito sa gawa sa nasod. Straight to the O point. consultant sa ni mga private nga mga companies. So makatabang ni pagiya sa dinha, no? Plus ang iyang anak nga doktora nga nitabang sab. So tulo na tanan, no? Ang niserbisyo mga higaladaan sa ilang pamilya. Straight to the Kaya point. pagtagad lubuntaga sab sa baduman mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kung point. magtuloy-tuloy ni ug magpadayon gyud ni mga kahilaan hinaut puntang di mabuyagan, Straight to the kining point. gihimo ni Pam Bariccuatro so far sa pagsugod og lingkod sa June 30 hantud ron. Kung di lang ta mabuyagan magpadayon na ni mga higala, wa na chance makabalik to Sguin. Straight to the point. Katanig pagtagad ng buntaga sa baduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga medical o hazardous waste nga nagpundo sa usa ka tuig sa dakbayan sa Mandawi gipahakot na sugod kagahapon ni Mandawi City Mayor Jongki Uwano gikan sa karaang North Bus Terminal sa barangay Subang Dako sa maong syudad. Straight to the point. Niya pa dito hisgutan po sa Mandawi may gala katong lampos por bida nakalit nagkatumbang gikabyunan sa usa ka estudyante. Ano sa maning kalakiha balik-balikan tatong hisgot ron taon-taon paita manghigala tong maong puste pagkakuan na ba tong maong lampos? Labihan ba ka gabok sa maong lampos? Straight to the point. Nay lampos ni Mayor Balchong ay naasanaga day. Bintahan na niya lampos dugay-dugay na ng lampos pero ligon. Nya maayo pa gyud siga. Inikabot mahigala sa Disyembre kanang Naga City mao nay tan-aw nako mga kagilaan. Mao'y modelo na. Kanang Naga City maayo kayo ang ilang mga gipanghimo diha sa ilang plaza atol sa Disyembre. Unya kining Talisay City sad maayo pod, no? Mayor Samsam Gulyas, Mayor Balchong. In fact kini Miguelilla maayo masad mga pagkahimo. Mayor Najib, no? Pero gamay-gamay lag area ning kwan aming Glanilla. Kining Naga dako makig area. Nya makita nimo mga lampos mga kagilaan nga gibutang ligon. Unsa ba ning Mandawi in taon mga kahigalaan nga gikabyunan sa usa ka bata. Usa ka estudyante mahigalaan na bali. Straight to the point. May gani kay ang maong estudyante wa maigo. Why injury na himo? Og simbako na igo pa to mga estudyante or nakaigo og lain. Ang sanaga mao nay kinini ang gikumpirmar atong kuanday. Sa man sa Naga City? Kang Mayor Balchong, okay ba to iyang lampos na kuan? Kinini ang katong sa iyang mga project diha sa iyang may kuan plaza niya. Oho. Okay, so ato ni tagag pagtagad mga kagilaan karon nga buntagas tumaduban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og unya kini bag-ubag pa man ning lampos nga nakuanday panahon pa man ning Mayor Jonas Cortez, Ang ato ba ato ni susihog dugang kay nabali. Ano nabali man? Ay, ba ato pasingilan si Bising nga wa na mas Bising. Lisod po kayo ito pasingilan ang bagyong Bising nga makining lampos panahon ni mahigala ni Mayor Jonas Cortez karon na ning kuan na day. Uy, Ginoo ko, kahuyang ba ning kuan na pasusit ni klaro. Bag-o lang gid ning mga lampos. Kay mo man gibutang diha mahigala na gyud sa sentro sa Mandawi na gyud sa pusod sa syudad sa Mandawi. Kabag-o pa gud ning mga lampos.
palibot sa clock tower. Karong tuiga lang ning maong lampos. Atol sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortez. Maimbuntag ni mo na Mayor Jonas, naunsa na ning kalakiha, Mayor. Ang gasto ini mahigala sa akong nahibawan kanang ilang beautification dinha miabot og 29 milyones pesos indakin. Straight to the point. Skutan tani ron buntaga mga higala. Kay makadismaya kayo ning kuana oy. So karon ang bag-ong mayor Junkie Uwano gipatanggal na tanan nga mga lampos para maklaro ni og unsa ning kalakiha. Doon na pa siguro warranty ni kisa may kontraktor ani pangitaon taning kontraktor ani. Straight to the point. Karon buntaga mga higala tagaan tanig pagtagad uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ato nang balikan ng isyuha ha. Kay bag-o pa man ining maong mga lampos noon sa bagod in taon. Abi man kog karaan ani ha. Bag-o pa man ini mahigala karon tuiga lang atol sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortez. Di man ato mapasanginlan ani ang bising ha. Nya di po na ito pasingilan pamulitika ng kalakiha. Kay igo man nahuman ang eleksyon. Kay nagsingabot pa ng eleksyon. Pwede mang imong ino nagsingabot ang eleksyon dahil nga katong lampos kontra partido to. Parihang Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang microphone wa mo tingog sa taga-ikog microphone nga dili kontra partido. Ay, naunsa man ning kalakiha, bag-uhay man lang di ay ni sus Ginoo ko. Karon lang ning Mayo day. Kasi inday kayo taga Mandawi man ha? Karon lang Mayo ni, Isus Ginoo. Nya nagto ka gabok. Nagtuo ko og pila ka tuig na mga lampos. Straight to the point. Di gid malikayan nga makahisgot gyud ani, no? Kay nag-viral man ni mga higala. Kining daghan man tag mga issues, na-focus man ni mga issues sa tos national, di apay Kapitulyo. Pero pagtanaw na ko ini nag-viral naman ni mga higala, di malikayan nga masgutan tagyon. Straight to the Matali point. pagtagad lubutaga sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan o sa bang bahin sa nasod o sa gawas sa nasod, kanhi Presidente Rodrigo Duterte na milin-bili na matud pa ni Vice Presidente Sara Duterte. Kung dunay mahitabo kaniya dito sa The Hague, Netherlands, matud pa sa kanhi Presidente gusto siyang magpa-cremate, o asa siya maabtan sa iyang kinabuhi. Dito baka sa Netherlands, dito na sa magpa-cremate o dili na dalhon sa Pilipinas ang iyang abo. Straight to the point. Medyo subo ni pamalandungon mahigala sa mga dumadapig sa mga Duterte. Apan alang atong mga nangasuko sad mahigala maingon sa okay ra na. No? Pero kadto mahigalang mga itan-aw sab ni Duterte mahigala kay sa ako nangingon duhaman lain-lain magpananaw ang tao. Dunay mo tan-aw niya mahigala nga way ayo, doon na sa imutan-aw niya nga siya o sa kahero. So lain mahigala og gibati ang katawhan. Labi na ining latest niya mahigala nga sulti og panugon ngadto kang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ako ning pagtagad mahigala. Naulahin ako gisgot ani. Angkon naman ko. Medyo naulahi ko gisgot ini nang gawas naman sa mga pamantalaan. Naunhan na, nagkagawas sa balita sa DYHP, no? Pero naunhan na nakog discuss gyud nga kanang komentaryo nang gawas na ni sa The Freeman, ni gawas na ni sa Sunstar, ni gawas po ni sa Cebu Daily News. Naulahi lang kita kay July 1 pa man ni nahitabo mga higala lagi. Unya daghan tagisgutan sa Kapitulyo na lipat nga ni amanday po issues Mandawi. Di gyud malikayan nga tumisgutan kay nag-viral man sad sa social media mga higala. Ang hitabo kini magud mga higalang Mandawi City. Kuan kini kanang naagyod ang sentro man gud ni sa Mandawi gyud ang hitabo. Naagyod mahigala sa heart of the city. Naadiha ang City Hall, naadiha mahigala ang St. Joseph Parish. Naadiha mahigala ang Heritage Plaza. Ginganlan ka nag-Heritage Plaza na sa City Hall ground. Mao gani kana karon manghigala ang gikonsider nga bag-ong landmark. Straight to the point. So part gyud ni siya sa Mandawi Heritage Plaza. Mao kana karon mahigala gi-feature din ha ang usa ka permanent clock tower. Kanang permanent clock tower gi-feature diha. Asa man tong iyang picture ani dong names nabatay picture na diha. Nasay kini permanent clock tower. So muanha ka mahigala sa Mandawi City Hall kanang ground gyud niya na diha. Makita nimo ni, ha? So kabahin kini sa
kini ni ang Heritage Plaza kanang ground dinha mga sukin tig paminaw. Naagyod sa pinakasentro sa Mandawi. So kung doon na gud mahigala mga panghitabo nga tuwa sa hilit-hilit nga lugar, medyo murag purdi na ito ingnan nga wa ta maka bantay. O ikaw ba maoy official sa Mandawi diha nga naa ka naglingkod sa City Hall, mahimo mayon wa ko kakita. Pero kana nga naa gyud sa City Hall grounds, unya mao ning nahitabo, gawas ini mga higalang ilang permanent clock tower nga gibutangan po ni mga lamppost nga nagpalibot na mahigala sa kalsada, kay mauna kuno kini matod pa nga new landmark. Straight to the point. Bagong landmark indikin. Ang ako lang natingadaan ba kay kini magud manghigalang maong project. Kini si indikin galing na suito man kita Mandawi man kanunay magkakamo agi-agi da indikin. Bago pa da ini mong project. Nagtumayo pa da ini. Atol mga higala sa administration ni Mayor Jonas Cortez. Straight to the point. Makadismaya gyud tuod. Kay mayo pa mga higala day kini. Unya kining mao mga lamppost gibutang din ha bag-o pa kining mao mga lamppost. Bitaw man ta mga higala abi na kog karaan-karaan na ba kay matumba ng lamppost gigunitan mo sa estudyante mga kiglaan kana bitaw nanguli nagikan sa eskwelahan ba. Nya kini go mga higala mga estudyante makarelate magita nang pagpanguli gikan sa eskwelahan patid-patid lata ato mabot sa kaya kini lagi mga higalang asputa anak sa pobreng matod pa nila kanang uban kuhaon mag-service hatod kuwag service kinang pareha nato mahigala nga BMW maning atong service. BMW kay ikaw kay kasuway ka kay estudyante pa ta sa una elementary, high school na college, BMW kana bang baktas mintras wa. So kining mga estudyante pagpamauli nila mga higala, simpre maglingaw-lingaw ka ba kanang patid-patid lata na ug unsa ba gikabyunan sa estudyante kining mao mga higalang lampos sus na bali mo guna. Ano ba kang pagkakabyo niya mahigala kana gong binata na gud nga kanang kwan samtang naglakaw ra gud siya una kana tara atong kuno na kini kini gikabyunan sus na bali mga higala. Straight to the point. Nabali amo lampos ba estudyante taon dagan Pagtuo sa mahigalag, nakasa sa intaon. Naglakaw ni siya gikan sa eskwelahan tawa. Naglakaw, daghan man yung estudyante. Kini usa na dag folder iyang gikabyunan. Nigunit pa lang siya na kay paminaw ko dai no gusto siya mong paibot ba, Sus nabali ang puste oy. Nabali, may gani kay wa siya maigo. Ug may gani kay wa puy laing bata nga naigo. Og may gani kay wa may gila nagmotorsiklo din ha. Nga na timingan narbay nagmotor Og may pagkabali anak nga nay nagmotor disgas siya mga kaigilaan Unsa man klasiha da kini sa project nga ang gasto ini matod pa sa to nakuhang report. Gi-unveil kini pagmayo atol sa Fiestas Mandawi. Isip bagong landmark sa city. Ang gasto mga higala sa relo landaan kanang landmark clock mga higala kanang permanent clock tower 4 million. Straight to the point. 4 million na daan kanang maong naay 4 million kana unya ang tibuok na kay do na may mga lampos nga gibutang ni apil ni gasto kini og 29 million tanan. Straight to the point. Kay 16 million allocated for infrastructure work while another 13 million ang gigasto sa lighting, equipment o uban pa nga mga beautification components. Straight to the point. So inay mga higala nga naa sa pusod kinapusuran sa syudad nga mo'y bagong landmark nga Jesus Ginoo ko. Nabali man mga higala. Nya ang abi nako ba o kanang di mapunot na mapasangilan Mayor Jonas Cortez. Good morning nimo diha Mayor. Unsa ba ning kalakiha Mayor nga imo man ning administrasyon? Straight to the point. Isod pod ato mapasangilan ani ang pamulitika kay human namang eleksyon. Salan ba ning kalakiha kini untang imong relo no? 4 million ang gasto ining reluha. Matod pa sa to nakuhang report, kini 4 million kining mao mga higalang permanent clock tower. Mutingog hinuon ni alas 5 des buntag, mutingog ni alas 7 mutingog, alas 12 mutingog, alas 3 sa hapon mutingog ug alas 6 sa gabi mutingog. Unsa man mutukar ni inig tingog day? Mutukar-tukar dili ra. Mubagting lang siya, inana.
Dili mo tukar nga pagbantay mo nga kuan na. Pagbantay mo sa lampos. Ato lang ni agi katawa. Lisod na itong pamasanginlan nga. Natumba ang lampos ka nga. Natumba kuan na pamulitika. Kung saan pamulitika ini nga igo man July 1 man mahitabo. Igo man human ng eleksyon. Ug pasanginlan ning pamulitika, parehang guyen mahigala nga pagsulti sa microphone nga wa mo tarong insa tagay kog microphone nga dili kontra partido. Tagay ko microphone nga kontra partido. Kini usa man kontra partido ning lampos. Lesson pasangin lang politika ini kalakiha kay og makatingog pa na lampos mingo maday. May gani mayor kay wa ko matumba ang naningkamot gid ko matumba samtang singabot ang eleksyon. Nilaban ba po ni Mayor Jonas po ng lampos kay naningkamot sa di sa matumba samtang singabot ang eleksyon. Kana bitawng truck sa basura bitaday na atras na nabitay patingog-tingog dai nga. Tapon nyo, basura nyo, itapon nyo. Aba ka na mo tingog ni alarm clock nila sa talis sa kwan sa kinini ang Mandawi ba nga. Bantay mo, katumbahon ang mga lampo. Ato lang ni agi katawa mga sukintig paminaw. Isus Ginoo kumayo pa daining maong Isus. Bitata to karaan na ba kay masabot na to nga karaan na maguna maong mga lampos. O ikaduha, di po na to mapasangin lang si Bising kay ang bagyong Bising. Kanang bagyong Bising nato pa bang weekend na balik hinuon tong bagyong Bising sa Philippine Area of Responsibility. Ang kuya to bubalik patog katulo, medyo mag-uwan-uwan mo tagamay niya. Na yung hinahangin gamay, kaya pwede may pasangin lang. Di yun, lisod yun papasangin lang si Bising. Lisod sa mapasangin lang ang pamulitika, adto ginitugpas kontraktor, o adto ginitugpa ni mo, Mayor Jonas Cortez. Straight to the point. O na'y prangka-prangkang pagka-istorya. Dili man, lisod man yun kayo. Hangag, pasangin lang ito si Bising. Kanya kato si Bising, mingon Bising, ayaw ko pasangin niya, diligali ko sa Luzon. Medyo alanganin yun ni Mayor Jonas Cortez. Alanganin kining kalakiha. Unya kinini ang talawag, no? Ang bata mahigala, ang bata taon, no man isa ng bata yun. Ikaw dong high school student, wa kay sa dong balik kong eskwela. Nahadlok itang bata, natumba, tawa. Nagbaktas ang bata. Baktas siya, nagdasa ko, mga estudyante man, dag folder, Iyang gikabiyo na, natumba. Dagan tao ng bata, may nakatumba siya. Kini kung mga higalangin ane, ako makarelate maganda estudyante ta mga kagalaan, papadong panguli na, og naay lata, patid-patid lata, hanto maabot sa bahay. Gani, kanadto mahigala, so ganitong kariton na Kamantay ka kariton, dito kariton nga kanang kargahan yung kanang naay mga box nga kuan. Katong kariton mga drive ka mura kang motor-motor. Pag-uso ato nasa ko'y kariton sa una para malingaw ka ba inig ulis ba? O di gani pag usos karang na may karang kanang kawayan nga tag-as bitaw ikaw ni Muel nakasuway ka na names. Apel po karang-karang. Kini taon mahigala estudyante way sa gini. Dong wa kay sa dong Nadlok kitang dagan taong estudyante. Nakasama siya, hunahon na siya nakatumbak kong puste. Wa kay sa dong, balik kong eskwela kabalaka. Nadlok kitang siya nakatumba sa puste. Ang sadaan ini, ang kontraktor, o niya adto ginitong pa Mayor Jonas Cortez. Mao'y atong pagkasadon ini. Straight to the point. Taniyo mo na, tanawag ko na, waman mag-uwan-uwan. Way, uwan-uwan tanong ang mga estudyante, alas 6 sa gabi ini, mga night high school ni sila day. O inana, no? Nanguli sila mahigala gikan sa eskwelahan. Nagsiga na Jesus Ginoo ko. Ikabyunan niya, kanang nagpaibot-paibot, paminaw ko ay lingaw ni bataa. Kanang wala ko sa muna-huna, God. Wala sa muna-huna lang ba niya, kabyon siya. Natumba, pagkatumba, hindagan yung taong bata.
Perting lisangan niya nga nakatumba sa mahigalag poste. Ha? Kini wa kay sadong, ayaw kabalaka balik tong eskwela ha. Oh, kon dito. Ayaw og kabalaka nang kuana. Wa kay saan ni. O tanawa o. Kini bata mahigala pag paibot-paibot ra niya ni nga aron nga kun ba. Wa lingaw gud wa na siya nahuna niya. Iya na lingaw sa kun samtang nagbaktas ba. Oh, wa man gani ni sak-i mga higala niya. Wa masak-ang ang lampos, wa po niya uyuga. Wa gyud. Kaya mo na may gani kay wa sa maigo. O may gani kay wala estudyante nga naigo. O may gani kay wala mga motorista nga naigo. Straight to the point. Naa sa heart of the city na hitabo grabiha sa harap-harapan naman sa kaayo. Straight to the point. Balikon ko lisod pa sa nginlan natong politika ani kay nahuman ng eleksyon. Lisod pong pasangilan ang bagyong bising kay dito ra sa Luzon, ha? Unya, wala po'y bagyong bising dalawa gud, wa man ni mag-uwan-uwan. O natumba lang kalit ang lampos pagkagabok din ning mga lampos. Asa man tong iyang kwandong karon gipatangtang ng Mayor Junkie Uwano, gipatangtang tanan kay delikado ni. Kinsay kontraktor ini. Kay ngano 29 million kining gasto ani tanan? Ya, mo ni na ako no gibutang nga ko na mo ni ang punuan ha? Ako ipakita sa social media na to. Mo ni ang punuan mga kaigalano. Gibutang nga gilo nga kwan para nga makita nga kwan kana na ang bagbantay mo ng dapita ha. So kinini ang kwan ni siya. Unsa man ni dapat ni warranty kay bago pa man din ni. Kinsay kontraktor? Ha? Sayo pa gyud kuno ang kamot aning clock tower sa Roman numeral number 4. Kaya sabi ato pwede na ito mapadulan kay 1, 2, 3 kuhan ko na to kanang ipaduol ko na to aman to names pwede ba na ma-zoom in mo ni 4 million nya kanang 4 million na nga relo no di makamang muihap kaya gigamit ani Roman numerals man be tara Roman numerals ha tanawa be og Roman numerals gani kanang alas 12 X man na kay kanang X10 man plus duha ka ay mo nang alas 12 kanang alauna usa na ka ay nya duha ka ay alas 2 alas 3 tulo ka ay letter I ba na Roman numerals ang alas 4 ang alas 4 usa ka ay unya na V no kay kanang V5 ba na imutang ang ay sa una kay og imong ibutang una ang ay sunod ang V kay kung imong V5 na og V unya sundan og ay 6 na po na tanawa na sayop ang higal tawar no? 4 million ang gasto yun ba't sayop kaya ato padulan nga mayo tanawa ang number 4 Roman numeral mga higala gigamit ang number 4 upat man ka ay ni kinsa mang engineer ka bright pasada ning mga engineer advisean man kana pagsugod ana kanang high school ka pa dong kag college ikaw dong bright man kag engineering dong kining mag-engineer bright man kag math dong pag engineer dong katuuban po na ikaw dong dalawa Roman numerals dalawa ang alas 4 alas 4 mga higala inay ang alas 4 gani kanang letter I o letter B maguna ang I kay kana mga higalang ay kung tuwa na gani unahan sa V number 6 ang puna number 6 ang puna kanang V may 5 sa Roman numerals kini mga higala ila kay upat man ka ay ning number 4 sus perting mayuha gyud kayo mo day 4 million ang gasto ining maong 4 million ang gasto ining maong clock tower 4 million gi-emphasize gyud sad nga nasayop nang pagka number 4 diha unsa man ni ang kanang mga estudyantes mandawi ini makakita mga kahigalaan og moingon kag 4 million ang gasto niya kanang lain po kay 4 million upat ka ay oy ila na gi-modify ning ilang Roman numerals ya og dili madag Roman numerals kay kining Roman numerals gud mahigala kanang grade 1 ka grade 2 di ka kabasa ng Roman numerals ari naman sa grade 4 siguro day inumdum ka day grade 4 naman ang akwan og panalitan og kan may pagiditso na nagnumero diha oy
Nganong iruman-ruman yung minerals pa man na din ha? Wala na lang ang tagamit-gamitin ng Roman numerals. Tanawa, ang number 4. Ang number 4, upat ka ay. Uy, naunsa. Mo ni nagastog 4 million? Bright kayo ning mong engineer ini, bright kayo. Biga ka, bad umin ng daan kining maong relo. Muna nga, purbida. Ana, sus Ginoo ko. Mayor Jonas, good morning ni Mayor. Di ginawa pasangin lang politika na Mayor. Kay, og pasangin lang ni mo nga kining maong lampos nga kontrapartido ni. Og makatingog pang lampos, may lampos, may gina Mayor, naningkamot gyud ko matumba panahon sa eleksyon. Askang paitan ng sitwasyon na. Agurohoy. Mayo mo explicar kay ni Mayor Jonas Cortez, ha? Naunsa naman ni kalakiha, ha? Asa na magkakaroon, Mayor Jonas, ha? Nagmotor-motor ka din, ha? O nasakay-sakay kasi mong kabayo? Lisod po ni mo patsil-chill lang tayo ng kalakiha, ron. Ato lang na ipadayon o niya taod-taod ha, kay tungod kay mag-RMN 558 Manila man ta. Inya padayon tala na inyong taod-taod, pero porbida, Mayor Jonas, naunsa naman yung kalakiha, Mayor. Oy, Ginoo ko. Ha, ang numero palandaan sa, kuhan, wala mo kabantay, anak? O mo kabantay, ipataod na sa na ninyo. Ay, konkreto ka na niya, permanent kuno kini. Permanent clock tower. My God. Kining engineer ini waka lusi ang dunggan ini pagka elementary. Unya ni apay lampos nga natumba lang gikabyunan sa bata. Agoroy. Mayor Jonas, ayo sa chill-chill da, Mayor. Klaruhan ni kinsa ning kontraktor ini. Kinsa ning kontraktor ani? Ngano man ni, ha? Unya kontraktor ato basulo na ni. Unya mo yung kontraktor nga unsaon taman gyud sir nga kini ni ang budget ko na ni sir na ibanan naman daan sir. Kinira bang mga project sa gobyerno? Public knowledge ba na? Ako di ko mamasangil basta-basta pero matod pa nila doon na mag-SOP ini. Ano man yung gabok man kayo? Ano man yung magkadimaon ng numero? Sarilo. Anya nganon dali man kayong natumba tong poste? Ngano man to? Unsa man to? Puthaw tong gigamit ato? Unsa man to? Pagkahumok bang natumba? Ngano man? Unsa klasiha ka na? Yang kontraktor man itong basulon. Umo yung kontraktor nga. Daghan mo ko gibahinan. Musugot kag sa dili, di pwede mapasangilan ang bagyong bising. Di pwede mapasangilan ang politika. Di pwede mapasangilan nga dugay na kini mong poste. Adto ginitugpa sa kontraktor. Adto ginitugpa ni mo Mayor Jonas Cortez. O di malikayan. Ako di ko mo muhatag ko konklusyon. Apan di malikayan nga mga tao makaingon gyud, makapangutan na gyud. Wa ka ni dakong korupsyon nga involved ni ini. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point.